Expected sa mga konstituente nga ang ila mahigala mga officials na agyod mga higala na kaman untap sa tanan panahon sa emergency. Korupsyon gumikan mga kagalaan sa mga flood control projects nga wa maayo pagka implement. Muna kung nakabantay mo ang daghan mahigalang dakong disgrasya kining dunay mga dagko mahigalang suba sama pananglitan sa Manang River, sa Talisay, Butuanon River diri sa Cebu ug Mandawi, og ingon man ang Kutkot River sa Mayliluan o Compostela. Ikan sa mga flood control projects mga higala nga wa magkadimao. Straight to the point. Dunganan sa mga officials nga nagpabaya. Tiya mo na mga sukitig paminaw mo na kong giingon. Expected sa mga konstituente nga ang ila mahigala mga officials na agyod mga higala na kaman untap sa tanan panahon sa emergency. Ikaw may untap sa emergencies. Bagyo dito ni landfall mga kahigalan ng bagyong Tino sa may Bourbon. Pero kaloy sa Dios way patay ang Bourbon. Kaya dito mahigala ang ilang mayor mga sukit tigpaminaw nga untap sa preparation before sa bagyo untap, during sa bagyo o after sa bagyo. Sanawa ang daghang patay ang liluan mahigalang Compostela. Kaya ilang mga officials mahigala tuwa sa London. Panahon mahigala sa wapay bagyo, atol sa bagyo o human sa bagyo dito sa London.